Mas bugnaw nga panahon ang masinati sa Central Visayas karong semanaha matod sa PAGASA. Nunot sa pagbalik na sa kusog nga hanging habagat nga nakamugna og mga localized thunderstorms. Sulod sa 37 minutos nga pag-uwan na sinati sugbo ganyan kadlaw natala sa PAGASA maktan ang 9.6 millimeters kon 48,000 ka mga drums sa tubig uwan nga nabubo matag square kilometer. Hinoon, sa unang 16 ka adlaw sa buwan sa Hunyo, ana pa lang sa 35.8% sa normal rainfall amount ang nasinati sa pag-uwan sa Sugbo apan posible pa kining mosaka nunod sa mga localized thunderstorms karong semanaha. Ang hanging habagat ang nagpasulabi karon sa kasagpang bahin sa Southern Luzon o sa tibuok Kabisayan. Padayon kining makaapekto, so within this week and 1 to 2 hours ang aton duration kining mga pagpanugdog og kilat.